akong biyaan diri dong, kami ngawa sa dong oy. Dong. Ato kag lungsod dong. Kami ngaw ba ya eh? Wala maato na sila lungsod, gidasa yang mama ang akong apo. Hinay-hinay lang mo. Bye-bye. Pagaling na lakaw o, mingaw naman kaayo ay akong apo. Day. Ayaw diha lang. Dito na lang dito sa ayaw itangki oy. Ato dito ayaw itangki. Matuog ra man na. Gunit og maayo day. Di ka na mo hangadong, ug di ari nas tangki dudong. Aw. Sige. Nahinay lang dong. Nahinay. Ang anak nato ko ala. Isipin taon sila silang biyahe Lord God ng sulungsod. Dan lang ako ang apo sa iyang mama kay wa man sila duty.